Madam, Dali na dungkoy, dali dungkoy. madam. Kasagod. Asam ka, madam ba? Di ba biya ka, madam nga? Nang lampas pa ko dito kay. Di ba biya ka? Dungkoy. Ato atong balikon kato bang sityo nga atong gadtuan mga kato ganing ilahong ihubog. Nga pag mga nag-book out sila ba? Kay di jud magsilipit. Jud ko kadawat sa ilahang gihimo. Di ba bugal-bugal to ilaha, di ba Dungkoy? Bugal-bugal to ilaha no. Ay, bugal-bugal, madam. Uy, medyo maipit na puntahan ni madam ba? Nya, ang akong gusto lug nga kada sityo ning atong barangay. Sure jud ko nga ako'y makadaog kay magawas kong puhunan. Aw, daog ka, madam. Uy. Mao gani na lang nga atong balikon to kay sa atong pagbalay-balay ato. Na uwawan man ko ato. Karon gusto ko nga kana imong gida. Timing. Good job. Good job Dungkoy. Maggamit jud na. Kaya magpabuang-buang gaya sila na dili sila musugot nga ako ang ilahang butaran. Aw. Kana maggamit na ng panghadlok. O di ba? Brilliant idea no? Oo, madam. Uy, pero basi maipitan ni ba? Ay dili ka. Maparangay nun tani, madam. Uy, ano mo barangay man ka nga? Di arang kapitan. Ako'y bahala. Di ka maipit basta. Loyal lang ka na ako. No, di ba Dungkoy? Loyal ka na ako, dili. Oh, loyal, oy. Loyal ba? O tara. Sugod mga kapatid. Kada ganing kapit tara pang eleksyon niya. Oh, lagi. Ano dito lapit na nanonood po. Pag 2020, kapuyo ang 2020. Uy, Sana all na apam si panawag. O, tumaga na dito ay. bagon na ako kadali. Tumaga sa na yung apam. Jesus. Klaro kayo ni, mo ni mo leader. Oo. Klaro kayo, Klaro, bisig ka to na si Kuan. Apil niya ito, Miday Chris. Pero lain pa ato ba? Oh. Ipanungan kuno ang atong kuan lagi. Kay lagi paitan ng mga Mahal kay budget, wag di afford ang mao gani o. Sus, puro lang kwarta-kwarta ang panghuna sa mga kuan ron. Maayong adlaw ka na itong tanan, no? Oh, wow. Ang adlaw gid noon, madam. Ayo ra pero wa may gawas adlaw lagi ron kay sigdagom. Ay, nain pa ato ba? Nimbalik jud ko dire sa inyong barangay kay atong pagkaniagi murag wa jud tanan kasi nabot ato ay murag nahubog ra jud ko ato mo kung nakasaya ba damang ka mo gibati ko ato no. Nag-book out sad mo. Ilar Kayo gining mo. ilar gining mga modaganay og kanang may ana sa kay. Siyempre. Ang agi lahi ang sandal mo Cinderella, ya kana lahi ang sandal. Ay, wala na jud. Ay, siyempre. Kiti ba na ay ang picture ana. Kanang ma'am. Ay, kapitan mo dili basta respetado. Are dong ko. Wala ka lay bahala dong ko. Yawa na mo sila. Mao lagi andam kayo ba di? Timbalik jud ko kay kap. Gusto ko ka maipit ana imong kapitan ay imong assistant kap. Ay, Murag maipit jud ko jud, maipit ko. Ana jud. Ay, kanang balik ta. Nimbalik jud ko dire kay gusto jud ako masiguro nga maangkon ako ang inyong mga boto lagi. Ang amo lang boto kap, anha jud ani mo kap. Loyal ka na among boto nimo. Kana Oy, ba mauni natural. no. Oo. Oni maayo Isag na pay laing muso diri kap. ini siya dili ni pang boot buying ha kanang pahalipay lang siya tiya mo talang karo umaabot nga eleksyon makahinungdo mo makasigurado si Madam. jud mo og shade sa ako si madam ba? Klaro din yung daog to barangay. Aw, daog, uy. oh daog lagi di ko na Kay kumadaog si madam sa atong barangay. Di ta mga ipit. sa ko jud di jud mga ipit kay ako na ang bahala kap Grabe man nanapaw. Hatag na mo kap. Padali na makay ni kasi. Dali ka na gastohon. Kay ni gusto jud. Wala ta katuig nga mag-antos. Libutar tang kapitan, Oh, ba? sa serbisyo nga walay ayo. Oh, gusto nga walay ayo. hay dong koy Ay, madam. Kani siya, madam. oh lagi no Kabula ni siya, madam. Pero itatad ni madam. Mabunog yun, madam. Aw, bunog, uy. pero dili jud mo maipit kung ako ang inyong Oh, Problema May problema ay. Kapitan, kay akong isaan, nga kutob sa katuning butan ako, di jud magmahay. Di ba, ning anan ko hanay allotment? Ako to ay patuman ang allotment. Ay, kapitan, awaw na lagi ko dagko. Unsa ka na ng allotment, Kap? Sa mo, kato ba, pundong ay gahin, anak, para sa project. May Mo na siya di ay Ah, allotment. may allotment ba kang Bisaya sa alat, mga alat. Hikan sila sa allotment. Hikan ginasakuan pa og galungon. May problema ka, boy. Wala pang eleksyon. Ikaw na ang daog. Oh, Oh. kapitan ako ang gusto Kapitan. mo. Ano sa mo tagyupunan ba ni? Ay, sa madam. Ay, sa madam. Unsang Kuasik balik ko pa may eleksyon, madam. ay dili inana man na dungkoy ba
Maipit yung karana na mo dong koy. Maipit yung Pit yung Thank karo you, daw. Kap. Thank you, Kap. Sure. Ay sa. 2 weeks Stop din mahurot. talking. Ano naman? Nya, kinsa man inyong butaran? Kapitan! Kapitan! Kapitan Mars! Kapitan Mars! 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 Jupiter! Venus! Ano? Mars! Venus! Jupiter!